So sa una jud day ang among abuhan day diha jud siya. Gibutangan jud na siya nag-abuhan og kanang unsa ni kanang kusina ba nga gamay. Dayon day nalimtan man ni Fatherland day natulog si Fatherland day nga napay kayo maunang nasunog hapit among balay. Mao na siya day kay duol ra man among abuhan day ginipa man to namo din. Pagkahuman ana day nakatulog si Fatherland pagkakadlawon day mao ni among balay day hapit ni siya nasunog. Mao na nga una day dito na namo sa luyo gibutang ang abuhan nilang Fatherland day kay ganahan man siya maglungag dito kuan kanang kayo. So dito na namo siya day amo na siyang distansya diri sa amo ang balay kay lagi day hapit man guni nasunog ang amo ang balay sa una. Kay nalimtan ni og palong ang kayo. Mo nang nagdesisyon mi day nga dito na pud sa luyo mi magbuhat og abuhan. Sa ba dili bitaw para sa ato diri sa una nga. Kay katong diri sa una day is grabe siya kadikit sa amo ang balay. So ang kusina namo og ang nipa is anang tumoy bitaw day. So kanang tumoy day is naana po diha kunik na po diha ang nipa namo nga atop. Mao nang pagkasunog ato hapit sa amo ang balay day mao tong na-decide mi nga wala una namo ang abuhan diri ni Fatherland ug himuan namo siya og lain dito lagi sa gawas. Dito na sa may kusina namo. Paggawas nila diri sa hagdanan day is mao na dayon na ang ilang abuhan nga gamay. So dali ra pud kayo kay yang gawas nimo abuhan na dayon. So mao nang diha namo gibutang ang abuhan day kay medyo layo na siya day ba din kana siyang nipa namo is sa tangkal is ilisan daw na mo kanang sin pero dili palagi karon day kay long process pa na siya. Then gilimpyuhan na lang dayon namo diri di ba diri to na ibutang ang katong kawayan nga bangko. So gipangkuha tanan mao nang gilimpyuhan sa kumagulang nang limpyo mi ganina dito gidaop na mo tanan gamit nga amo ang nakit-an is amo asyang gipang labay. So mao na ilang abuhan wala pa na namo nang human kay busy pa ang linya o presili at charot lang please lang. So mao na siya dira no. So dili man mo dapat mabalaka ug maulanan sila kay kung magulan sila is na sila gasol. So mas okay man gud nga magkayo ra sila din distansya siya sa among balay ba. Diri magud sila magkusina day is grabe siya kahugaw dili sa kabalo manglimpyo. Then yag ano sa mga tao day entrance na day na mo largo mo nang ulaw kayo kung diri ang makalat ug karon sa karon pod isang amo ang lunggaaganan nga kayo pa didto para didto. So mo nang nag-decide jud mi day nga mo sa humuan og gamay lang jud siya nga kanang abuhan maura jud na siya kay para pod kanang dito na sila maglungag ba kung ganahan sila pero kung ganahan pod sila magasol is pwede po na sila magasol day mo nang dili dapat mabalaka mo ni Fatherland nga maulanan siya kay kung magulan sa day diri na po na sa sulod sa balay magluto dili sa gawas kay kana si Fatherland dili na ganahan mo kaon og pagkaon na giluto gikan sa kuryente or gikan sa mga gasol inandi siya ganan gusto na siya magkayo mo nang ni anak mi nga buhatan na mo siya temporary nga buhan nga ganahan niya mo na siya among gipa-decide og unsa nga kadako ang abuhan ang buhaton niya kay siya may mo gamit mo nang siya among gipa-decide og dako ba or gamay ba mo buhaton so niya na siya gamay ra daw kay lagi di man pud siya pirmi magluto dinaghan mo nang iya tong sundon kasi atong amo please lang di ta pwede mo supak ana atong amo kay mo na ang amo diri di na mo na pwede supakon o nayang manok o dira mo nang dili maguol no o chay lang mo dira oy grabe ra pud kay mo makabasa mo abuhan pag ito na human please lang pahumana sa mi pakuana sa mi pahunata sa mi kay ngano day pag magrenovate ang balay day daghang magkuan nga iparenovate ang balay day dili siya sayon kailangan sa og kwarta kailangan nakaigasto kay mahal kay mga materialis karon dili ta pwede maingon ha sige i-repair day nato karon dili kinahanglan pa kita matigom kinahanglan pa kita og budget dili ta diha dayon no mo na magunahuna sa ba di maghinunga please lang og mao ra to no bye oy.